Napalgang patay ang usa ka minoridad gawa sa condominium unit sa Banilad, Mandaue City. Alang sa dugang detalya, dunay live report si Nico Sereno. Nick. Yeslan, gipaladman pa karon ng investigasyon nini nahitabo sa ka 15 anyos nga estudyante dito sa barangay Banilad, Mandaue City. Sa ubos nga parte sa condominium, gialarma ang nakit-an nga lawas. Naka-uniform ang biktimang babae, dala pa ang iyang school bag. Ang biktima usa ka grade 10 student. Matod sa kapulisan, base sa pamahayag sa teacher na absent kuno kini sa klase sulod sa pipila ka adlaw. Isulti kini ang iyang teacher na problema daw sa pamilya mao ni siya na wala ni siya nitungha na sa mga pila na ka mga adlaw. Sa inisyal nga pakisusi, walay foul play ang maong insidente. Nakig-alayon sab ang kapulisan sa pamilya sa biktima nga residente sa maong 19 andana nga condominium building. Nakaistorya ang ginikanan nga mao lagi na nga wala man jud kay sila yung mga namatikdan according sa parents, wala rin namatikdan nini bata. So karon naa pa karon sa state of shock pa ang mga ginikanan, so dili pa kaayo nato maistorya. Dili pa matino unsa ang hinungdan sa kamatayon. Apan matod ni Villaro, andam ang Mandaue Police muabag kun dapiton sa mga talks ug mga seminar para sa kabatan-unan. Kini aron maabagan sab sila kun dunay gihambin nga suliran. Talk or symposium especially during sa mga general assembly sa ato ang mga eskwelahan nga mausad po na istoryahan sa po ang mga mental awareness, and also mag-conduct o kanisan po na mga short talk regarding sa mga salient na mga laws related to children and also sa mga kababayenan. Sa nagpadayon nga pakisusilan buot gid masayran kung unsa ang hinungdan nining kamatayon sa mao nga batan-on nga babae. Samtang iyang pamilya pinaagi sa social media mipadayag sa grabing kahinugon ug kaguol sa nahitabo kaganiha. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.